Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City, makigkaubang kaninyo. Pipila ka mga gutlo alang sa atong tulmanon, oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon paghisgot sa atong leksyon karong nga semana nga nahan ay gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat sa mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo. Balik tan-aw sa kalihukan sa mga Israelhanon. Kaya dunay dakong leksyon nga among makuha sa ilang kasaysayan sa ilang kinabuhi. O balang Espiritu ikaw mukunsad sa tibok naong sa yuta. Panalangin mo ang tanan nga nagapaminaw. Salamat o Diyos na ikaw nagatubag sa mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, aduna ko'y maayong balita kaninyo. Salamat sa inyong pagtabang, sa inyong gipadala nga mga salapi. Wala ni gikwenta ang kadako ug kagamay. Ang gikwenta mao unsa ang inyong pagtabang niining atong ministry. Kung wala kamo niini, walay mahimo ang atong studio tungod sa iyang paginahanglan. Busa agig pagpasalamat ani ang mga kaigsunan. Niabot na o nagamit na gyud nato ang atong gi-order nga kamera, mga kaigsunan. So ako lang gi-flash diha ang mong picture, mga kaigsunan. Diba? Oh. So muna ang iyang box, mga kaigsunan, o kini mauni ang kamera o ang iyang mga accessories. Salamat, mga kaigsunan. Ang Diyos magapalain kaninyo sa inyong pagtabang ni ining atong mga kagamitan sa atong studio. Ako balikon sa tanan nga nagpadala sa ilang tabang o sa tanan nga nag-subscribe ang mga viewers. Base ay sa sunod. Napatay panginhanglan, ang uban na usab may magkapadala. So, salamat kayo, mga kaigsunan. Karon ang atong kamera, di na gyud magbalik-balik ang among pag-shooting. Perfect na gyud igsoon. Okay? Pero ang atong kamera, ako saning ipa-repair, dahil ma-repair na kanang gikang gyud sa kumpanya nga tig-repair. Pag makita nato nga mapuslan pa gyud, amo na lang po ding ibaligya agig pagsuportan lang po sa ubang mga paginahanglan nato dire. Okay, ang atong leksyon karon mga kaigsunan. Lesson 10, The Covenant and the Blueprint. Ang pakigsaad ug ang iyang mga modelo. Ang teksto igsoon atong makita. Exodus 24:3. Busa si Moses miadto og misulti sa mga katawhan sa tanang mga pulong gikan sa Ginoo og sa iyang mga kamanduan. Og ang mga tawo mitubag sa usa ka sinultian nga regiyon. Ang tanan nga gipamulong sa atong Dios kini among pagabuhaton. So naay mga pakigsaad sa Dios, naay mga ordinansa, mga balaod, gibasa unya nagsaad ang mga katawhan. Ang tanan nga sulat diya amo ng pagabuhaton. Ang handom gyud sa Dios, mga kaigsunan, ingon nga siya maglalalang ug manluluwas, mao nga siya mopuyo sa taliwala sa mga katawhan. Usa sa mga katarungan
Nganong ang Dios naglalang og tao, kay gusto siya makighalubilo, fellowship. Gusto siya makig-fellowship sa iyang gilalang nga mga katawhan. Ang atong relasyon paingon sa taas, samar sa atong relasyon diri sa atong palibot. Amo tawag pasabot, kung ang atong relasyon sa atong palibot, nagkinahanglan nga aduna tay panahon nga ihatag yun sa atong mga kaubanan, nan mao man usab mga kaigsunan, aron nga motubo kita sa atong kasinatian, hatagan atong panahon ang atong relasyon paingon sa itaas. Excuse me, mga kaigsunan. Sa unsang paagi nga kita magatubo sa atong relasyon ngadto sa atong Dios, pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong, sa pagampo, sa pag-apil, sa pagsaksi, mahitungod ni Ginoong Hesus sa iyang kamatayon, pagkabanhaw ug sa iyang pagbalik. Kini makapatubo sa atong kasuod ngadto sa atong Dios. Ang atong pagpalig-on sa atong relasyon paingon ngadto sa itaas mao nga i-focus lang gyud nato ngadto sa atong Dios, dili ta mag-focus sa atong kaugalingon. Hebreo 12:1-2. Sadaya nga kita konektado na ngadto sa atong Dios, nanang atong Dios maghatag kanatog kusog, katakos, mga kaigsunan sa pagsunod sa iyang mga pulong. Muna ang katarungan, mga kaigsunan, nga ang mga katawhan sa Dios sa katapusan nga mga kapanahunan, nagaingon ng Dios, kini mo'y ako mga katawhan, kinsa nagabantay sa kasuguan sa Dios o sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus. Simple kayo igsoon. Kita nahigugma sa Dios, o gikan sa atong paghigugma kaniya, mutuman ta kaniya. Dili pinagig pinugos, dili tungod sa kadlok, apan tungod kay nahigugma ta kaniya, munang musunod ta, mutuman ta sa iyang kabubuton, mga kaigsunan. Madto ta sa laing punto, ang libro ug ang dugo. Kita nagaalagad sa Dios sa relasyon. Ug atong hinumduman nga ang Dios usa ka persona. Dili kini nga naglutaw-lutaw, dili kini influensya, dili kini puwersa. He is really a person. Mag-ingon nga ni kog person, dili mo ti pasabot nga human being. Basta persona na siya. Ug tungod kay persona man, mao nga hinungdan, nagkinahanglan siya nga adunay relasyon ngadto siyang mga linalag. Ang Dios na higugma, nagaamuma sa hilabihan, nga iyang ampingan ang atong relasyon ngadto kaniya. Ang Dios dili lamang interesado sa atong matarong nga dalan. Dili lamang siya interesado sa insakto nga mga pagtulunan. Aban labaw tanan, interesado siya sa atong intimate relationship ngadto kaniya. Kanang suod nga atong pakiglambigit ngadto kaniya. Busas ta naman sa idin. Giestablisar sa Dios ang duha ka mga relasyon. Duha ka mga relasyon. Ano yan? Number 1, gibutang niya ang adlaw igpapahulay, kay mao kini ang balaan nga relasyon sa tao ug sa Dios. Sunay adlaw igpapahulay, mao kini igsuon ang koneksyon sa pagkabalaan sa tao ug ngadto sa Dios. Ang ikaduha, ngayang istablisar igsoon nga relasyon mo ang kaminyon. Ang kaminyon balaan nga relasyon sa asawa ug bana, mga kaigsunan. Mao kini ang duha ka relasyon nga giistablisar sa atong Dios. Sa diha nga ilang gipamatud-an, gidawat nila ang pakigsaad didto sa Sinai, kini mga kaigsunan nakapalig-on sa relasyon sa Dios ug sa tao, pinaagi niining pakigsaad. Makaduha gyud mo singgit ang mga tao nga nagingon, ang tanan nga nasulat amo kanang pagabuhaton.
Murag masayon lang, no? Murag masayon lang yun sultion. Ang tanan imong gisulti, amo ka ng pagabuhaton. Mao kada mabasa na to sa Exodo 24, versikulo 3. Everything the Lord has said, we will do, they proclaimed. Tininugod ba yun ang ilang pagkunawa nga kaya yun ang nila buhaton? Apan wa tingali sila makaamgo kung unsa sila kadugta tungod sa sala. Ug unsa sila kadali matintal tungod sa sala. Ug unsa sila nga wala siya gahum sa ilang kaugalingon tungod sa sala. Busa ang maong pakigsaad mga kaigsunan. Ang altar nga diha ang halad na sinunog, gipatong-patong ang 12 ka klas ka mga bato simbolo sa 12 ka tribo. Nag-ihaw sila og mananap, og ang dugo, katunga sa dugo, gipisik didto mga kaigsunan sa altar. Og ang katunga sa dugo, gipisik ngadto sa mga katawan. Igsoon katong dugo nga gipisik, kung sa karon mao kana ang notary public. Mao kato ang silyo sa notaryo publiko. Nabuti pasabot, nagkasabot na Dios ang tao, nga kadtong tanang gisulat ng kamanduan, tumanon sa mga katawan. Apan atong dawaton, nga kita mga kaigsunan kaliwatan sa mga katawan nga mga maluyahon, may tendensya sa pagbuhat sa dautan. Karon mga kaigsun, ang Diyos nagpakita. Apan sabtan ninyo ang pagpakita niya level sa tao, dili level sa Diyos mga kaigsunan. Busa, ila kining gipalig-on ang pakigsaad nila ngadto sa Dios o ang pakigsaad Dios ngadto sa mga Israelhanon. Og si Moses misaka og balik ngadto sa bukid sa Sinai og iyang giuban ang 73 ka mga tao nga gipili sa mga tribo kauban ni Aaron ug uban pa. Apan pag-adto na gyud kinatumyan nga didto na si Moses nakigsulti sa Dios ang iyang mga kaubanan nga 70 kapin direres tunga mga kaigsunan. Didto nagpakita ang Dios sa gitawag theophanic way. Dili gyud ang Dios nga persona, no. Kung dili gipaagi niya nga iyang gipaubos ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao. Pinaagi sa kahayag, pinaagi sa gabon, panganod, pinaagi sa kalayo. Sumasabtan nila nga naa diha ang Dios. Ug sa wala pa musaka gyud dito sa kinatumyan mga kaigsunan. Dinhi pa somewhere nga wala pa moabot sa pinagkatumoy gyud. Si Moses ug ang 70 kakapin nga mga leader sa tribo didto nag-usa sila. Nag-usa pagpangaon. Og ang nagpataliwala sa ilang bangkiti sa kaon. Wala lain mo ang Diyos. Ato nang isgutan mga kaigsunan. Tungod kay katong dito sa bangkiti nga nangaon sila dito, simple nga pagkaon dito sa bukid. Kauban sa mga tribal leaders. Gipasidunggan sila sa Diyos. Tungod kay ilang gidawat ang pagkigsaad. Sa kapanahunan sa Biblia, sa Middle East nga mga nasod, kung imbitahon ka gani alang sa salusalo o sa nanimo kakadungganan nga ikaw mo'y napili. Dako na nga kadungganan. Usa ni ka-eksperensyang pribilehiyo nga ikaw mo'y inimbitar. Busa igsoon kadtong kapinsa 70 ka mga leaders nga nangaon sila kauban sa theophanic presence of God, mga kaigsunan. Pagkadako nga pribilehiyo nila. Nang Diyos nas taliwala nila. Sila mo'y gidapit sa mong bangkiti nga nangaon sila dito sa bukid. Ug dito sa taliwala mga kaigsunan sa bangkiti. Ilang gibati ang kapasaluan silang sila. Ang bugko sa ilang pagkamanagsunog higala. Nga doon na sila pakigsaad.
nga bisag maunsa ang kapanahunan, di yun mabungkag ang bugko sa ilang pagkamanagsunog higala. Taliwala nga sila hilom, wala sila gisulti panahon sa nangaon mga kaigsunan. Apan adunay non-verbal agreement nila nga kung kinsa ang naas kalisod, tabangan sa tanan mga kaigsunan. All for one, one for all. Kiniigsoon nga tiningob nga pagkaon sa gamay nga bagkite dito sa bukid, nabalik kini sa panahon ng Hesus. Katong gitawag katapusang panihapon. Usa-usab kato kakaon o salo-salo mga kaigsunan sa wala pang Lord's Supper na ay salo-salo. Ugo niya ang mga apostoles na bugkos ug dugang ang ilang panagkauban ingon nga mga tinunan ni Hesus. Og ang kaubanan usab nga mga tumutuo nakighalubilo sila didto mga kaigsunan ni adtong tiningob na pagkaon. Mao gihapon gibati nila usa kadakong kadungganan nga sila natawag sa maong bangkite. Busa panahon sa ilang kaon mga kaigsunan, sa wala pa mo adto sa maong Lord's Supper, ilang gibati ang kapasyaluan silang sala. Ang kaluwasan diyan ni Hesus. Makita kini nato sa Mateo 26:30, Marcos 14:22-25, 1 Corinto 11:23 paingon sa 29. Apan makasusubo, balik ta sa pundok ni Moses. Masamtang ang mga leaders igsoon sa mga tribo ug ang mga anak ni Aaron dito, nabugko sila sa usa ka fellowship, friendship and brotherhood dito sa bukid mga kaigsunan. Apan makasubo, daghan ang nangamatay kanila tungod sa ilang pagsukol ngadto sa Dios. Taliwala nga sila may lalom nga kasinatian dito sa salo-salo nila sa bukid sa presensya sa Dios. Apan mga kaigsunan, hinumdumi, dili garantiya nga adunay kausaban ang ilang mga batasan o kinaya. Wala sila'y transformation silang kinaya. Dito na sila sa presensya sa Diyos in a theophanic way. Nagsalo-salo sila sa gamay nilang salo-salo mga kaigsunan. Apan ang uban nga mga leaders sa tribo, wala makabaton og transformasyon sa ilang batasan. Levitico 10:1, 2 ug 9. Ang leksyon nga atong makuha mo, bisan pa og doon na kita'y dakong pribilehiyo, nga atong nakaplagan ang kamatuoran, dili ko kini automatic. Nga sadya nga nakakaplag kita ang kamatuoran, dili automatic nga kita adunay conversion. May mga tao nga nagsayod sa kamatuoran apan walay conversion. May mga tao nga nagsayod sa kamatuoran, gidawat ang kamatuoran pan kulang og conversion mga kaigsoon. Abi niyo kadtong mga leader sa tribo nga kauban ni Moses, kung atong tan-awon murag sila gyud mo'y pinakaulahig yun nga mga tao nga musukol sa kababuton sa Dios. Apan wa gyud tay mahimo makasubo nga kamatayon ang ilang naagong tungod kay sila misukol sa Dios. Usaw man nato mga kaigsunan, nagsaad ang mga Israel nga sila mutuman. Kita, nisaad man kitang mutuman. Pero saan man nato pag-overcome kining atong pagkatawhanon. Ariya mga kaigsunan. Ang pagsunod nato mga kaigsunan, importante kaayo ang gisulti sa balang kasulatan. Musunod kita. Bisan pa man ay giun ang Biblia nga kita mga maluya, kita nga dugbog sa sala, kita mga huyang, kita makasala, apan ang awhag sa Dios mo nga kita kinahanglan magmatinumanon gyud ngadto kaniya. Gani mobalik kita sa mga Israelhanon, katulog yun nila gibalik-balik ang lang pagkigsada ang tanang nasulat diha amo ng tumanon. Ato nang makita sa Exodus
19:8, Exodo 24:3 ug 7. Panigsoon ang pagsupak na hitabo sa mga katawan sa mga Israelahanon. O kung unsay nahitabo sa mga pagsupak sa mga Israelahanon at mga panahon na ni sa atong taliwala usab. Matag karon ug unya may mga pagsupak nga atong gibuhat batok sa atong Dios. Apan dili kita nawad-an sa paglaom. Kaya dunay tabang gikan sa gawas sa atong pagkatao. Ang Dios mo'y magaptabang kanato. Hatagang kita niya og gahum nga kita makasunod, makatuman sa iyang kasuguan. Nagingon ang Ezekiel 36:26. Taliwalas pagkadautan sa tao maluyahon, huyang, mausabon, musukol. Nagingon Ezekiel 36:26. Hatagan ko ikaw og bagong kasing-kasing ug bagong espiritu ug akong ibutang diha kanimo. Kuhaon ako ang kasing-kasing nga batuon ug unod ug akong ihatag kanimo ang kasing-kasing nga humo. So mga kaigsunan, wala ta mawadig paglaom. Naanang mga tendensya nato. Ang tendensya kanato sa pagkaluya, huyang, musukol. Pananginoon Diyos, kanang imong kasing-kasing nga batuon, ilisan ko na sa kasing-kasing nga humo. So mga kaigsunan, nagpadayong igsoon, ug akong ibutang ang akong espiritu diha kanimo. Aron ikaw magalakaw sa akong mga kasuguan, ug ikaw mabinantayon sa pagtuman sa akong kamanduan. So mga kaigsunan, adunay gahom nga ihatag sa Dios kanato nga makatuman ta sa iyang kasuguan. Ang ato lang mga kaigsunan mao gyud nga ato ra gyud pilion nga kita mosunod sa atong Ginoo. Matagutlo, matagtak na. Isurrender ra gyud natong atong kaugalingon. Makasunod ra gyud ta, makatuman ra gyud ta sa kasuguan sa atong Diyos. Wala tay kusog nga atong kaugalingon aron kita mosunod sa atong Diyos. Apan ato lang isurrender ang atong kaloyon ngadto sa Dios og siya mo'y maghatag kanato gahom sa pagtuman sa iyang kabubuton. Nagingon ang 2 Corinto 12:10. Tungod og alang ni Kristo busa, ako naa sa kaluyahon, sa mga kalisdanan, sa mga pagpanglutos, o sa mga katalagman. Apan sa diha nga ako naluya, nan ako nahimong lig-on tungod kay naa si Hesus kanato. Ang Ezekiel 36:24 paingon sa 30. Ang Diyos mo'y naghinlo kanato. Ang Diyos mo'y nagtangtang sa mga dagta sa sala. Ang Diyos mo'y naghatag kanatong kusog. Ang Diyos mo'y nagpaliho kanato aron kita magabantay siyang kasuguan nga matinud-anon gayon. Ang ato lang mga kaigsunan, makigsuod lang gyud ta sa atong Diyos. Kay siya ra gyud mo'y muhimo kanato nga mahimo natong kaya ang pagbantay siyang kasuguan. Makigsuod lang kita kaniya. Kay siya na mo'y mubuhat alang kanato. Sa diha nga nausa na kita ngadto sa atong Diyos. Diha na igsuon ang kusog. Diha nang kaaktibo. Diha ang gahom. Ug unya ang atong relasyon ngadto sa Diyos mahimong malipayon ug buhi. Basta lang nausa kita ngadto sa atong Diyos. Dayon ang Diyos nagsugo nga tumanon siya nato ug hatagang kita nagahom sa pagtuman kaniya. Karon igsoon, tungod kay ang Diyos gusto man gyud nga aduna kitay maayong relasyon ngadto kaniya. Nangitag pamagi ang Diyos nga ngayang presensya maana sa atong taliwala.
Ang Dios nagtudlo sa nagkadaiya nga mga pamaagi aron bation sa tao ang iyang presensya. Ug ang usa ni ana nga gitudlo sa mga Israel mo ang pagtukod sa sanktuaryo. Ang tanang serbisyo sa sanktuaryo nagatudlo kada ngadto ni Hesus. Ang mga butang may kahulugan ngadto ni Hesus. Tuig ka mga tuig nga nagserbisyo sila sa maong sanktuaryo. Kanuna nagatudlo kini ngadto sa maabot nga Mesiyas. Unsa may gingon sa atong Dios? Exodo 25:8. Pagbuhat kamo og sanktuaryo, kay ako magapuyo sa inyong taliwala.